Cordova Mayor Cesar Didoy Suan mitataw nga wala pa gilibkas sa lungsod ang pagban kun ang pagdili sa pagpangaligo sa kadagatan sa barangay Poblasyon ug Katarman. Samtang pipila sa mga bangkero nangindahay nga unta mabalik na ang ilang panginabuhian, ilabi na kay naghinangat na ang summer. Ani ang report. Pasado alas 10 kaganihang buntag, may pipila na ka mga individual ang nangaligo sa barangay Katarman, habig sa dapit diin gipabarog ang mga floating cottage kaniadto. Matod sa usa sa mga bangkero sa dapit nga si Avelino Daro, matag Sabado ug Domingo, mas daghan ang mga ligo sa dapit apan may mga kawani sa munisipyo nga musita. Ilan lang gitigag pabor ang mga ligo ba sa mga bisag gibadlong gina dinha o kay anha ra diha pakaliguan. Sugot na lang mi, maghulat na lang mi kanasan niya ikuan. Yang ubang mga tao na nagsige na putuguan kay wala pud sila panginabuhian. Kay nagkaduol na ang summer, nang hinaot si Avelino nga unta matugutan na silang makabalik sa ilang kanhi panginabuhian. Kanang among trabaho ngani lagi mangarga nya unsaon man kato maka abag-abag unta to kay pirmi gid kami ato maka kwarta. Sa text message nga gipada sa PIO sa Cordova, gitataw ni ini nga giklaro mismo ni Cordova Mayor Cesar Didoy Suan nga wa pa ni ini gilibkas ang ban sa pagpangaligo sa kadagatan sa barangay Poblasyon ug Katarman. Bugtong gitugutan lang ang pagdunggo sa mga sakayan ug mga pump boat. Gipasabot sa mayor nga giandam nila ang dapit alang sa Grand Tourism Plan uban sa provincial capital inabaga ni Governor Gwen Garcia. Gidugang ni Suan nga gitahasan niya ang Cordova Marine Watch ug Cordova Police sa pagbadlong sa mga mangaligo sa nahisgutang dapit. Kahinumduman, Hulyo sa miaging tuig, mipahigayon og beach water quality check ang taga Environmental Management Bureau 7 sa kadagatan sa Poblasyon ug Katarman ug nasuta nga taas ang level sa fecal coliform sa dapit. Pagka Setyembre, mipagawas og executive order si Governor Gwen Garcia nga nagdili sa public swimming mga 33 hectares sulod sa dapit diin gipabarog ang mga floating cottage kaniadto. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.